Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. O saban, sakto ng butong mo na. Daghan ra man gani ni Noy. Salamat kaayo Noy ha. Nangunay magagkat-kat sa lubi uy. May nabutag ba ka butong ba? Eme, wag ko itong pitsil be, aron mo isundan sa kuskuson yung butong. Ayaw na lang Noy. Ay, may isurog pitsil good mo na. Buka na lang palihog Noy kay ako lay kuskus og ditsahon ra nako kaon. Sa? Buram kang langa mula. Oh, ha? Naang akong minahal. Nag-enjoy og kaon. Happy kayo si Mona samtang nagkaon. Mona, hapit na budak ko ang baby nga naa si mong sabakan. Hapit na, Mona. Sakti lang nas muna pa iking good. Mamayang ganahan nga, kuskuso ng unos butong. Nya, dili lang isuot spitsil. Aron ma-feel na ko Noy iking nga mamutong mi. Oh, nya. Mausad, kabante sa ko anak. Mas tindot tinuod ang kuskuson niya, yung isugungit ba? Bebe. Pero mo ha, kay bukong ko ng butong. Ikaw mo rin bahala, ha? Isog. Okay, ha? Lah. Tawato mo na. Wow! Ang binibi. Tamis sa pirabuyag sa tubig sa butong uy. Bebe, ang bebe kaya ako lang mukong tiwas, pe. Pero pagkakao ka sa unod na. Di ara Noy oh. Sa, batay. Kaya maigo ko sa kwan, sundang. Tikas na. Wow, nindutas unod uy. Manay gitawag ko sablay duwag. May abi na ubang butong diya, Jepe. Kay ako ng hutdog buak. Araw matagbaw bukaw nila. Diyan man mo. Anong karon lang mo mauli? Paamin ako pa. Amin sa pa. Nihapit mi silang Emmy pa. Nagunsaw mo dito. Namutong mi pa! Unsa? Sino iking ang mikat-kat sa lubi pa? Sa iyo maming namuhi kay nagmeeting man ang mga teachers. Di ay. Nahala. Pag-ilis mo kuran. Ti, nausab na gits papadamyan ti sa. Wala kita niya kasabi. Sa una kung magdugay taguli. Dayon siya pangutana dayon. Sigaan to kita. Nausab na siya dong. Hinaot unta nga. Ngayon sa ti mo na. Wa dong. Sige na, gawas na ka. Mag-ilis na ko. O ti mo na. Pila man katak ko sa bugas sa kalutuan ti. Pangutan alas papa dong. Sige ti. Hinaot unta. Nga kining baby nga akong gimabdos. Mao'y nakapabuotan ni Papa Damian. Baby, kung mo gawas ka na, love ka ni Lolo Damian ni mo, ha? Yes! Diabot ni kining atong gipaabot! Bakasyon na gid nato, Emmy. Makarelax na gid ang atong utok ini. Maog yun. Og makalikay ka sa mga students nga mga bully. Maog yun, Emmy. Muna? Oh, Renel, nga no? Nakabantay ko nimo. Nanambok lagi ka. Ha? Nga naman manambok Riner. Sabay labot nimo, ha? Pero lain man lang yung pagpanambok god. Bidak ko man yung batang. Oh. Pero mong kagmabdos mo na. Hoy!
Lalaking chismoso, marites. Kung nanambok, mabdos na day na. Daga na semuna, oy, amiw. Nganong ikaw may masuko, Imi? Natural! Ako man ang amiga ang imong gisultihan nga mura na siya mabdos. Nganong suko mo ka? O nga nang musulti man ka anak Riner, ha? Kakita ka nga doon yung lalaki nga gikauban si Mona? Wa. Wa man di ay! Ay patakag tabi diha! Oh, kalma lang, God. Sagan, sugay. Namuha na yung mga pingo. Sa kasuko, niya, misamot pa yung kagwapa. Ay, lang di ay! Kunyahay lang way babae nga makagusto nimo kay mura ka bayot. Unsa? Bayot ko? Kung lugusto ta ka, makaingon kapag bayot ko? Ha, Imi? Husto na mo, ana. Renner, kung mabdos man ko, wa na kay labot ani akong kinabuhi. Ayog bantayi ang akong kaugalingon. Kung dili bantayi ang imong mga igsuon. Dagang kikigsuon nga mga babae, dili ba? Sila may bantayi. Kay basig usa o duha nila ang namabdos og wa lang kay kalibutan. Di mga igat nga kung mga igso ang babae mo na. Di sila mga igat. Oh? Kalma lang, Riner. Mura lagi kang na-incredible hook sa kasuko. Eh, mana. Di maguna-una. Kay mas labaw pa maday ka masuko kung mabas na nag-istorya. Di lagi mga igat nga kung mga igso ang babae. Dili maka, dili. Ay, nagkasuko. Basig mo kiri ka diha. Dili rabi mi mo tabang ni mo. Ah, hala mo di ay. Hanggam ni mo doa. Hay! Asa ka? Nga walk out man ka, Riner. Hoy! Husto na, Emmy. Pasag dito siya. Day, maila na ba day ang akong tiyan? Dako na ding tanawon. Dili pa manggod mo na. Ba lang gid ka ito sa Riner. Labaw pas babae ang kachismoso. Naglali si Amy ug ang lalaking linalang. Maldito gininta kayo ta, ada. Adi kay naayo naman ang iyang dunggan nga akong gilusi. Murag wa man mo tagam. Patagmon ko balik. Na siya doon. Doon na siya sa mabay. Mugawas ko og ako siyang blakingan. Aron sa ingon, madagma ning buang dako. Mga buutan ako mga igso ang babae. Di sila mga igat. Di sila mga igat. Ay! Sakit sa kong tuhod. Nadagma ko. Pero plain magdaan nga kong gilaktan. Nga naman to. Murag doon hindi kalit akong blocking da. Oh, mingaw man. Nga naman eh. Hindi ko makabarog. Sakto gyud ko sa akong desisyon nga dili isugton si Riner kay batik kay batasan. Emmy, dili ba si Renner man na? Oh, la. Siya bitaw na muna. Ang hanggam dako ay. Anong nagyaka na siyuta? Ang sus kay plano ining kagwang dako ay. Tabangin ko ninyo muna, Amy. Di ko makabarog ka. Hala, Emmy, dili ko na siya makabarog. Unsay mo gisulti? Di ko makabarog, Amy. Tabangin ko ninyo. Pabarog ako. Sakit kaya akong tuhod. Maglisod kong barog. Naunsa man day ka, Renner? Samtang naglakaw ko muna. Doon ay kalit nga ni-blocking na akong dadagma ko. Sakit ako eh. Mao na! Gigabaan na kang muna. Ha? Dalias karmas ha? Ay kung kataw, Amy, ha? Tabangin ko ninyo. Tabangin ko. Agay. Oh, wow. Nice acting. Best actor na ka na, Riner. Manata na na. Dila katuhuan na yung gisulti nga di siya makabarog eh. Tana na. Mula, Amy. Ay ko yung biyahe, uy. Tabangin ko yung pabarog at ako baluhoy mo. Emmy, balik ko na lang na to si Renner, uy. Pasag di na siya muna, oy. Bugal-bugalon kayo. Muna, gigabaan. Tinuod man sa guri ang gisulti nga mura kog mabtos. Namakak lang ta. Muna. Balik ko na ko si Renner. Tabangan ako siya makabarog, Emmy.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!